ako miduan. Wapagyuyutay nga daog bisag sa dugay nga mga adlaw. Abi ko naguba na unya natunas og nawala na. Nagpabilit sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Dito na tao ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Lagkaw ang handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili nato ikalimutan tugtong himayang atong gisawan. Kay dito atong amog na unang kalipay hilabihan. Abi ko nagupat na unya natuan sog nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa tugmata. Dito na tawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili nato ikalimutan kadtong himayang atong gisawan. Kay dito atong namug na unang kalipay hilabihan. Kay dito atong namug na unang kalipay hilabihan. Salamat sa tanang mga Bisaya and